Napulo ka balay ang nasunog sa Davao City Lunes sa buntag. Duha ang napaso samtang usa ka menor de edad ang na-rescue. Ani ang report ni John D. Esteban. Daling miresponde ang kabumberuhan sa sunog sa Purok 23 sa Ecolan, Barangay 76A, Davao City, Lunes sa buntag. Giplastar dayon ang fire hose o gipasilita og tubig ang kalayo nga milamoy sa kabalayan. Nag-uul pa ning lalaki kay wala pa daw makagawas ang iyahang anak. Tapa akong anak dito. Sir, asa imong anak, sir? Nasa sulod. Tama, naunta diri yung taong bata. Pila edad? 8 years old. Ha? Taud-taud pa na-rescue ang bata sa mga bumbero. Asa may dalan, sir? Malandong lang diri, sir. Usa ka 34 anyos nga babae sa bag nakaangkon og first degree burn. Tina hatod tong babae sa ambulansya na ay hatod sa ospital kay grabe pagpasok. Kining lalaki gilapatan dayon og first aid kay napaso human gisuwayan og salbar ang nasunog nga balay. Si Nanay Maria nagsaulog unta sa ihang adlaw na tawhan apan masulubon siya tungod na apil og kasunog ang iyahang balay. Asa man nagsugod ay ang sunog? Ana ako igagaw Alfredo Jongpong. Kalit lang to? Sa man to? Butod dod kay papaya man gud na nagkunik ra po na sila diha ma'am na birthday ko karon ika 60 years old ilang di kagag problema asa mami mangluko. Wala na ko ana ma'am ang ako lang luwas lang ang mga bata. As 11:50 gideklara nga fire under control na ang sunog dinhi sa Sunflower Street. Sumalat sa report sa Davao City Fire District, 7 ka balay ang naugdaw samtang 3 ang partially damaged. Parayon pa ang pagsuta kung unsa ang hinungdan sa sunog. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa At Home with GMA Regional TV.